1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Pag ganito. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Balik tawan. Nilapas mas 10. May klaro. Hoy. Oh, kada na po do. Sus 20 dai 20. Last one. Nice kayo. Muna sa suwan sa room. Dali ang kasinta ko. Kani so ayan mo abi kay mao ni nakaigo. Berjak. Siga isa. Siga na kay ni. Amberjack. Nasa mga 140, 150. Trended ni? Agaan na 300 grams. Ha? 160? Umok? Ano na? Sama ka? Sama ka? Sure na mo ha? Yan na si gara-gara ha. Udah lang eh. Subok udah. Pakul. Pakil gamay. Pakil. Muna sa suwan sa room. Dali ang kasinta ko. Duko gid. Oh no. Duko na. Lah, sana. Ah, para sa kuan. Last one. Nice kayo. Na? Na. Ah. Pakol na sa ni. May paon? Pinahog mo paon? Kapag paon niya? Pero gano'n eh. Otun sa taning paon. Ha, pakol lagi. Klaro kayo. Balik. Pero buwag yan. Paon. Itsa lang mo dia kay kami ray bahala sa inyong paniod to ha. Sila ya kumakuha ko ni pud. Nice one.
Hilom-hilom lang. Pakels na pod. Pakels. Wala po hello. Nanong nga na sila. Isa nga. Wala po hello. Sige na magkaon ng pakulo. Kita na sad. Kamu na sa mga doon. Sige lang. Basta no. Wakas. Nalilikod mo kasi. Sahi ba na, di ba? Na-straight mo ba? Another one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daga nag-strike. Uy, unlimited strike. Ho! Wala, unlimited strike. Grabe. Pag-upagay ko nagbutang. Kapuya, sigbira eh. Pag-upag ko nagbutang ba? Enjoy the moment kay... Ato ipan na, ato ipan. Ni katog doon. Kaon din ron. Grabe ka ulit. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Balik tawan. Nilapas mas 10. May klaroy. Hoy. Kada na po do. Sus 20 dai 20. 20. Ikaw, di na katawan. Green ang color. Si Aquaman. Kalop. Scallops. Scam. Wah. Balik. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pa ganito. 8 pa to ha? 8 to. 8 to. Pa-curse na again. Sige, pakul deh. Kita sugain ha. Nice one. Balik jigeng. Daugan tas ko ano? Daugan. Ha? Daugan. Ari na pod. Daugan sa tadi. Daugan. Dulu. Dia. Pisan. Saka usin. Fish on. Kuda. Saka dito ya. Kadut lang kay gaan kay ako. Di gaan ako, sorry kayo guys ha. Mantog naman sa niliyog. Niliyog ako ay. Sorry kayo rin ha. Sorry. Dapat sorry mag lord rin. Imang lo, tapos ako. Nga ko gibira. Ala katawa si ano mo si Armin. Kaya gini nyo. Ini sih mau beli. Gi. Sih mau apa sih mabugol. Di na mabubuli. Ibuhi eh. Ano naman ni usa? Sorry. Ako ba? Ako magipunto niya. Ako gini nasud na ko kay mo na magugod. Sorry Red. Sorry. Ano official pa lang. Sorry.